The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. For you, believer, if necessary, gamita ang prinsipyo nga gitawag nato og recovery technique. Pagpasiguli ngadto sa pagkikabitay ngadto sa Dios, pinagi sa paghingalan, pagkumpisal, pag-admit, pag-claim, pag-acknowledge, enumerate sa atong mga sala nga nahimo sukad gani ang buntag hangtod ni higayuna. Kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kun dili kini ikumpisal ngadto sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. O manimubuhata ka na, andam na sab ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay napuna naman sabi ka sa pulong sa Dios, sa Diyos Espiritu Santo. So wala na nagababag padayon sa pagbunting sa imong pagtutok sa igatudlo nga pulong sa Dios ning adlaw. Uga lang kanimo higala nga wala pay kaluwasan. Gidapit ka paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Walay laing manluluwas gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this new day na imong padangat ka na mo, Diyos. Buhi pa kami nining among lawas, gumikan sa imong grasya lamang. Salamat to Diyos sa imong paglugway nining among kinabuhi. Timailan nga ikaw na pay plano sa tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi. Ipatinaw og klaro ka na mo, Diyos.
ang dugang pangkamaturan kay magigatudlo ka namo ning adlaw. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo king tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, ano sa kita sa atong pagtuon bahin sa The Doctrine of Sin. Hamar theology mo ni ang doktrina sa sala. Okay, as a review na pod atong tun-an ang bahin sa tulo ka klaseng sala. Imputed sin, Adam's original sin, ang original nga sala ni Adan, manigi nga imputed sin, gipasangil, kanang hatag kita ang misaw sa original nga sala ni Adan sa pagsupil niya sa Dios. Ug mao na imputed sin. Okay, di ta ka eskapo niya na. Imputed, gihatag o gipasangil nga rika nato. Ang ikaduha, inherent sin. Kining built-in niya sa tanan natong silda sa atong lawas, ang kinaiya nga makasasala, old sin nature. O nga ikatulo mo ng personal sin. Kining personal sin, mga sala nga atong ginabuhat adlaw-adlaw. O kini is a manifestation of the old sin nature. Kita gikan kini sa paglihok sa tong kinaiyang makasasala. Mo'y nagatod, magatukmod ganato sa pagbuhat og sala nga personal. Ug doon na po duha ka klase nga personal sin, sin of omission ug sin of commission. Okay? Sin kanang sala nga atong nahibawan, nailhan, ug sala pod nga wan itong mahibawi. Sin of cognizance ug sin of atong nahibawan. Okay? So mao ni ang duha ka klase nga mga sala. Okay? O kay tungod lagi kini kay napahiran naman kita, napanunod man nato nila ni Adan ug ni iba. Kay gingon sa Roma 5:12, though one man or through one man sin came into this world. Apan ang 1 Corintios 5:22, through Adam all die. Pinagi kang Adan ang tanan mga matay, apan pinagi kang Kristo all become alive. Okay? O ang sala nagasugod malagi in the olden times, and this kind of sin is being born by every person. Kaya ang formula nga itong nahibawan na mao man ang Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang buod pasabot sa spiritual death is ang atong hingpit nga pagkahimula gikan sa Dios. Okay? So ayon nakalimti kaning maong formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Kay na may bersikulo diha nga ang suhol sa sala mao ang kamatayon. So ang suhol sa sala giunsa giangkon ni Ginoong Hesukristo. So siya wa may makabayad sa atong utang sa sala patay. Only a person who is alive. So only an alive person can pay the wages of sin. Therefore, si Ginoong Hesukristo mo may bayad. So, atong naibawan nga, tungod kay gibayra naman tanan na atong mga sala, penance is useless. Wa na'y kapuslanan ang pagbuhat og pinitensya. Ano? Tungod kay atong mga sala, gihukma naman dito sa cross. Ang bayad sa atong utang sa sala has been made by the redemptive work of the Lord Jesus Christ. So, therefore, sin is no longer the issue in salvation. It is Christ. Mao'y issue, the Lord Jesus Christ. So, in fact, ang sala is no longer the issue of the great white throne judgment, ang katapusang paghukom. The issue is, ang pagamatarong sa Dios, batok sa pagamatarong sa tao. Kaya ang real issue gyud is our volition ng atong kabubuton. Papilion man ta. Natay kapilian.
pinagis paggamit sa itong kabubuton, mao na nga we are totally free with the use of our volition. Okay? We have been given that total freedom. Apan, bantay dayo ng nanay apan. But with that freedom goes responsibility. Okay? Mao na nga ang apulong sa Dios, ang mensahe niya is either you believe or you reject Christ. Okay? So when you believe in Christ, you get saved. You get eternal life from God. But if you reject, then what's going to happen to you? You will be burned in the lake of fire. So, ang justisya sa Diyos mo ay nagatukod niya ining paril, tali sa tawag sa Diyos at the point of man's negative volition. But it is the same justice. Maugya po nga matang justisya nga mo ay magatangtang na niya ng maong paril sa diha nga ikaw mutuo mudawat sa kaluwasan. Kay ang prinsipyo, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Ninomdong ko ba tulo na to ka adjustment to the justice of God? Tulo. Una, atong gitawag na itong satjog. Satjog, maunay memory aid sa unsa. Salvation adjustment to the justice of God. Sunod nga adjustment nato is ratjog. A rebound adjustment to the justice of God. O ang ikatulo nga adjustment is maturity adjustment to the justice of God. So, now, okay. Kaya nag-hisgot ng tabahin nilang sala, na ay mga listahan sa mga sala diyan sa pulong sa Diyos nga imong mabasa diyan sa Colosas 3:5-9. Kaya kini mga earthly things, sins, kaya nga itong mga sala nagagikan man sa itong kinaiyang mga sala. O ato na pong gitunan, unsaon na ito pag pusgay, pag kanang dugmok, pag kanang buntog sa gahom sa itong kinaiyang mga sala, ana diha sa 1 John 1:9. Ngayon lang na ito rebound technique. Okay? Ato naman kininggi tunano kato lang ningi silbing review. Okay? So, ato manggipang tunan katong bahin sa mga Grigong mga pulong like porneia, akatarsia, pathos, epitumea, pleonozuia, thomos, orge, kakia, blasphemia, ioskrologia, all of those. Kining mga Grigo nga mga pulong may tungod ni ako na magkagitagaan sa English nga translation ni ining maong mga pulong. Okay? Ang unsa man ning bakak, by the way, ato lang ning hisgotang gamay may tungod og bakak. Bakak is lie sa in English, di ba? There is the intent to deceive. Kung naay pagbuhat og pamakak, there is an intent to deceive. Now, in the Old Testament, bahin sa sala, diyas Proverbios 6:12-15, kini nakahulugan, generally, the troublemaking is often generated pinagi sa ba sa tao, sa iyang paglibak, pagdaot sa dungog, paghukom. Okay? O wa ni hinungdan, wa ni puhos, kini worthless, useless. Kay ang usa ka magtotoo, well, this refers to you, fellow believer, kining atong gisgutan bahin sa sala. A man who is useless and worthless, mo ni ang iyang ginabuhat. He is arrogant, mapahitason, he is the tendency is dali ra siyang mga bubho, dali ra siyang masina, niya gahi siya implacable. He is a disaster sa lokal nga kongregasyon. Kay siya man ang mga unsa, paglibak, panghisgot sa mga pagdaot sa uban.
He is uptight. Ang sabot pa sa uptight. Pikon. Dalirang matandog ba? Tandugon. Kanang sabot term nilang binisaya. Basta ka pikon. Okay? He thinks he's better than anyone else. May ang una-una nga siya mas labaw pa sa uban. Now, atong gisgutan may ito kining perverse mouth. Kini naghahulugan og twisted, tuis. Okay? Niya diha sa diha mangguna nato ni kuha sa Proverbs 6:12 to 15. Niya nay diha sa verse 13 naghisgot ka na diha og pangidlat sa mata. Ay pangidhat mo kidhat ba mo kanang mo kilo. I think that's the other Visayan word, mo kilo. Mangidhat. He who signals with his eyes. O niya, tingali, ang gamiton po niyang tiil, who points with his fingers. These are mga troublemakers. Okay? Kaya ang verse 14, nagisgot po perversity, pagka masukihon. Division from doctrine kada. Verse 15, his calamity will suddenly come his way. Okay? So, Proverbs 6:16 to 19, 7 things that God hates. Niya ay 7 ka mga butang kanang may kaligot-got inunta. May pagdumot. Of course, dili man kay sala nga pagdumot. Kaya ang Diyos dili man magasala. May sala. Ang Diyos di man siya maghimog sala. Never. Ang pasabot lang just a language of accommodation nga maklaro nato nga gidumtan ni sa Dios kining 7 ka mga butang. Verse 17 naghisgot ka na og haughty eyes, mga mapahitason ba. Haughty eyes is arrogance, which includes everything like vindictiveness, bitterness, uban pa mga sala sa unsa kanang mental attitude sins kini mga atong gisgutan. Arrogance is mental attitude sin. Unya mga sins of the tongue like lying tongue, malicious gossip, slander, all of those. Unya ang overt sin kanang sala sa buhat nga makita na gyud gawas. Hands that shed innocent blood, meaning murder. Of course, examples of overt sins, you have murder, adultery, drunkenness, stealing. All of these are overt sins. Kanya, versikulo 18. Lukso sa versikulo 19, there is what is mentioned there, false witness, testigo nga bakak. Okay. 2 Timothy 3:2-4, naghisgot kini og evil days, daotang mga adlaw. Evil days will come because of the carnality of believers. Now, mga tanan na po ko nimo pag-usap. Where does sin come from? Diin man og asa man magagikan ang sala. Tubag, gikan sa itong kinaiyang makasasala. Gusto? Now, ang pagdasig o pag-aghat, motivation sa usa ka magtutuo to conquer personal sins, gumikan kini sa iyang personal gugma sa Dios. See, mao ni mag-motivate niya sa pagbuntog sa personal niya mga sala. The true self-control that a believer can have, ang tinuod yun nga self-control, nga maangkon sa ka magtutuo, maong paggamit sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran, 10 problem-solving devices nga gihatag sa Diyos kanato mga magtutuo. Aron, sa atong paggamit niini, then, we are in the state of eusebia. Hinumdum kasi eusebia, godliness. Kaya kining eusebia is that power that every believer needs to be able to move forward in his spiritual life. Mao niyang paagi nga kita makapadayon sa pagsibog ng tusunahan.
Gikinahanglan nga atong pagpuyo diya sa sulod sa operational divine sphere, ang protocol nga plano sa Dios, ang the Christian way of life. Mao kana ang description ni ining operational divine sphere. Mao ra nay dapit nga puloy-anan sa matag Kristohanon, matag magtotoo. O kung way paggamit ang usa ka magtotoo, kung way paggamit sa rebound technique, pagkumpisal, then ang maong magtotoo murag ingnon ta murag ug tan-awon nimo siya ba, he appears godly. Apan sa tinuod, in reality, he is not. He is acting what he is not. Wa siya Eusebia, why godliness. Ug kana nagahisgot kining nag-appear lang sila, kung tan-awon lagi nimo murag godly o Dios nun o naay ingon to godly o Eusebia. This refers to moral degeneracy. Itong gisgutan man po ni last time. This is happening in most churches. Now, dili ni kay pagdaot sa ubang mga simbahan. This is just to present to you the reality. Ang tinuod yung kahimtang. O man ta magdaot. We are not trying to be judgmental. No, we are not. Mao na diha nga, kung ikaw murag naigo, maingon kang ako may giigo ini. Ang pulong sa Dios, sakit mo nagiingon. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Mao na. Padi sa diha nga ikaw makadungog sa pulong sa Dios nga murag ikaw ang giigo, ang tinuod na before itudlo ni sa nagtudlo karon, una siyang naigo. All wa may gipili nining pagkaigo. Tanan. This is for everybody. Why exempted? So mao na nga ayo pag-ingon nga nangigo ta wala, nag-judgmental ta wala. Wa tay katungod niya na. Igo lang tang nagunsa. Nagpadayag, nagpahayag, atong gihanay ni gikan sa pulong sa Diyos. Huwag man ta maghimo-himo. We cannot do that. We never can do that. That is unsa. Sala man na. Can we afford? Di man na mahimo. Kaya kinigikan man ni sa Diyos. Mao na nga kung ang pulong sa Diyos makaigo. Now, dawata na kay it becomes unsa. Imo nang hinagiban, imo nang kaayuhan for your own benefit. You see? Mao bitaw na pareha ra gud nina ato ikumpara sa gagmay pata. Mao na nga pantunon man gyud sa atong ginikanan. Ayaw ni buhata ha. Ingnon ta sa atong ginikanan. Unya kamo supak man gyud ta. Magtuman man gyud sa atong gusto unsa panalita na kanang kayo diha nga na naglungag pananglitan. Ingnon nimo ang bata nga ayo ibutang imong kamot ana ha kay mapaso ka. Unsa man matinumanon man iya butang iyang kamot unsa man napaso. Mao nang ingnon nimo yang bata. Ako na biso kang giingnan isi mao po na ang Dios. Giingnan naman kanako kining mga pulong nga unsa inyong gitun-an. So therefore, this is happening in most churches or in most of the Christian groups. Most. Subok yung kayo palandungon. It's a tragedy. Inumdume nga ang immoral degeneracy mo naging antinomianism. Apan ang moral degeneracy mao na ang legalism or asceticism. Okay? So we have to avoid, likayan nato ning mga Kristohanon mando na sa Dios. Likay kining maong mga grupo sa mga Kristohanon kay basig matakdan ka, ma-influence ka. Because these Christians, verse 5 of 2 Timothy 3, are worse than unbelievers. Mas grabe pa sa mga dili magtotoo. And the mandate in verse 5 is avoid them.
Likay kini sila. Verse 6, kining maong matang sa mga Kristohanon have the same experience with spiritual believers. They even study Bible doctrine always. Sige sila tuon. But only gnosis. Gnosis doctrine, dili epinosis. Nainumdong ka? Gnosis, G-N-O-S-I-S, meaning academic knowledge ra. Why validity? Why unsa? Value, no validity sa Kristohanong pagkinabuhi. Why epikto? See? Why epikto? Kaya nga wa man nila lagi mametabulize. Nga wa mametabulize? Wa nila tuuhi, wa nila dawata, wa nila hangpi, paghangop ba? Wa nila angkuna. So, unsaon man pag-metabolize sa Espiritu Santo? Oy, mahimo. Di kalihok ang Espiritu Santo. Sa paghimo niya ng tinuod, klaro, tataw, tinaw. Unsaon mapagpatinaw nga na may babag diha sa ang nakababag nga wa man nimo tuohi. Sige lang kag tuntuon. Kay ngano ang imong motive, ang imong kanang ang nagadasig nimo lain. Ulterior motive. Mao bantayan gyud nato nga di ta sukamod nining these are occupational hazards natong mga Kristohanon. See? So, ang ingon nimo nga these kinds of believers even study Bible doctrine always but only gnosis, not metabolize. They are bright with doctrine but no growth in their Christian life. See? Naara silang una-una na in their mind nya wa nila ibutang sa ilang unsa ilang kardiya okay wa man nila tuoy so wa mapundo diya siyang kalag nya aras gawas nya kana ang tendency ra ba mo muburot ka mura kag unsa no bitaw nga ang mga tao believe kuyawa na siya mutudlo si believe so mo bukad ang imong atay sa imong gibuhat kaya na kay ulterior motive buot ka nga unsa daygon ka nila believe ni ang mga tao nimo apan ang Dios wa mo believe kay ano man wa magamatunong sa iyang protocol sa iyang pagi kay wa man lagi ka magasunod sa iyang mando believe on my word you see so mo na they are bright with doctrine but no growth in their Christian life. They never live a life beyond gnosis. Wala. They are loser believers. Loser. Mga pildiro. Wa tay mahimo niya na. It's tragic palandungon. Kay kining mao mga matang sa mga wagto are motivated by motivational arrogance. They resist sa pagtuo niya ng ilang gipang tudlo. They are antagonistic to the pastor-teacher gani. Kinsay nagtudlo. Resistant to the communicator of doctrine. Now, ang tuyo gyud sa mga pastor-teachers is to give the congregation to edify believers. You see? Episyo 4:11 ang imong tanaw na diha sa pulong sa Dios. Okay? Now, atong ipadayon sa paghisgot niini. Ato na maghisgotan kadtong may tungod sa bestiality, pimping and prostitution, rape, ug uban pa na sa Deuteronomy 22:25 to 27. Now, as we know, ang sex, unsa ba binisaya sa sex, pakikilawas. Sex is not bad, dili daw tan. In fact, God gave it to man for man's temporary happiness and enjoyment and to produce children. This is only inside marriage, ha? Di man
So, naginas kami niyon. So, by the way, wa pa man ta makahisgot may tungod nining mga emotional sins. Sala sa pagbati ba? Okay? Emotional sins. Usa nini, ehemplo nini, hysterical. Usa man ning hysterical? Kana bang mataranta, panic, fear, worry, anxiety, panic, irrationality. Ano example sa hysterical? Ano matarantar ka, dali ra ka matarantar. Ikaduha, revenge category. Unsa man ning revenge category pagpanimaos? There is malice, the lust to infect others, pagdaot sa uban. And then, there is revenge motivation, slander, mo ni mga example. Unya, napagyod, the hatred category. Hatred, like anger, hatred, bitterness, implacability, animosity. Mga synonyms ni sila. Kasuko, pagdumot, pagka-masukanon, pagkagaygo, o pagka-masupakon. And then, lain na pong kategory, irrational category. Example nini, tantrums, kini bang sapot. Salaman na. Kanang mo sapot ba ta? Now, uban pa nini, you can identify the kind of sins. So you can rebound easily. So mo nang nagtuon ta nini, nagtuon ta sa purong sins, aron ma-identify na to, mailan na nato ang mga matang sa mga sala. So, ang tungtimanan na, ang kinaiyang mga sasala, mao kinang tinubdan sa sala, the source of sin. Kay human volition is the source of all personal sins. Okay? O ato maningisugatan po last time nga, ang atong human volition, ang atong kaugalingong kabubuton, ingnon tang security guard that guards our soul. See? Mo ni security guard. Security guard guarding us from doing this temptation gikan sa atong volition. Kay kining atong volition doon ni duha ka matang ambot pasabot, two kinds na weak volition, weak kanang kinaiyang magkasasala. Ano no? Ang atong kaugalingong kaubuton. Kaugalingong kaubuton, volition or free will, na ay weak o na ay strong. Now, kanus aman ma-weak ang atong kaugalingong kaubuton? When? When does our volition or free will become weak? Kung wa tay pulong sa Dios, wa tay pag-ila. Kung wa tay pulong sa Dios, di ta makailag unsa ning mga matang sa mga personal nga mga sala. Di ta makaila. We cannot identify. Busa, nagsigin tang pagkasa. Wa ta kay bonga kanang atong gibuhat mga sala. You see? Nga wala ba yung exempted? Ito atong giingon nga, just as ignorance of the law excuses no one, but alang ka na itong mga magtotoo, ignorance of Bible doctrine or the Word of God excuses no believer. Why na exempted? See? So kung wa ka makaila kay wa man kay gana pagtuon sa pulong sa Dios, then unsa? Sige ka pagkasala. So your volition becomes weak. Kasabot ka? I hope na sabtan mo na. Ang imong kaugalingong kaubuton maluyahon. Mao na nga every time you make, well, most of the time, di ko moingon nga every time. Most of the time nga mohimo kag desisyon, kanang maong mga desisyon sayop, dili maayo, o unsa, magkadaot na nun nimo. See? You are not a good decision maker because you are weak. Apan kung ikaw nagapandayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, daghan ka nga pundo na diya sa imong kardiya, imong kalag, ang mga pulong sa Diyos gumikan sa imong kadunayon, malahutayon,
kanang makugihon, masigihon, pagtuon sa pulong sa Dios nga nagkadaghan na the more ikaw makaila sa mga matang sa mga sala o wakay makalikay ka sa pagbuhat nitong mga maong mga sala. Kani ba kining maong kaning buhata sala ni so di ko buhat si makalikay kang daan. So you have a strong volition, strong kanang free will, kaugalingong kaubuton. So you tend to become a good decision maker, you see, and not only that, you tend to become a problem solver, whereas ang weak volition, problem manufacturer. Kasabot ka? Okay. So, mo na itong pagpasabot ni. Okay, ato ang puning hisgutan last time nga there are two categories of sins, sins of cognizance ug sins of ignorance. Ang sins of cognizance, mga sala kanang naibaw ka nga mga sala na. Okay? Naibaw ka mga sala na. Apa ni mo gyapong gibuhat? You see? Sala. Imo gyapong kanang gibuhat kadtong maong sala. Og ang ikaduha, mga sala nga wa nimo mahibaw. You are ignorant that they are sins. The same thing, gabuhat ka na, ikaw nakasala gyapon. See? Bantahin niya, sins of cognizance sa imong pagkaibaw nga sala, panimo gyapon gibuhat. O sins of ignorance, sala nga wa nimo mahibaw nga sala, apan imo gyapon gibuhat. You see? So, ang atong kalag, mura ni gitandi kundi sa usa ka granada. Kini granada inig kuha na nimo sa pin of the grenade. Inig kanang hulbot nimo sa pin of the grenade kana andam na namo buto. It will fragment. Pag fragment niya na, saan mo pasabot og fragment? Mo bungkag, mo dugmok, mo kagay. See? Self-fragmentation, kaya mo man kaugalingon. Ikaw ba mo bungkag mo, dugmok mo, kagay, ngadtos pagkakarnal. Kasabot ka? Nakarnal ka, gumikan sa imong pagmuhat, paglunang niya ng mga sala. O kinigitawag po natong polarized fragmentation, the trends, mo ni uso sa atong kinaiyang makasasala. Now, so kinsa again is the culprit in our sinning? I'm asking you again, who is the culprit in our sinning? The answer is our old sin nature. Ang atong kinaiyang makasasala. O magisgot gamay ato nang buding gisgutan last time, evil. Unsa may evil sa Bisaya? Dautan. Okay? Mo ni policy ni Satanas, dautan. Whereas ang iya sa Dios, ang iyang policy unsa grasya. So ako kang ginang ingon bitaw nga na ay away tali sa grasya o sa dautan. Dautan iyang policy ni Satanas, ang grasya iya sa Dios. Papilion ta natas taliwa. Okay, evil, kining evil, resulta kini human ang usa ka magtutuo goes into the three arrogant skills. Nomdom ka sa three arrogant skills? Hinumdumi. Recall. Self-deception. Unahon na to ang usa. Self-justification. Ang sa maning self-justification, pagpangaturungan si mong kaugalingon, mayong ka nga, wa man ko makasa, nga no manigi, disiplina man ko. You justify yourself. Okay? Pagpangaturungan. Self-justification. Ikaduha, self-deception. Ang paglingla sa imong kaugalingon. Imong gilingla. Okay? Ang ikatulo, mao ng self-absorption. Na-absorb nimo imong kaugalingon. Me, myself,
I, me, myself, ikaw rang ikaw. Nagatutok sa mong kaugalingon. Nga mo na, ikaw, sakto, mao ka na, ang uban, dili. So, these are the 3 arrogance skills. Kay, narabay last pattern sa atong kinaiyang makasasala. Una nini, legalism. Kining maong mga matang sa mga magtotoo nga ani ini legalismo. Yung lantos Bisaya, legalism ba? Kining maong mga klases mga magtotoo, they think that they are right. So, sa ilang pagdahom nga sila husto, buot pod nila nga musunod tong uban nila. They want others to follow them. Bisan og dili husto. Isip mo, na legalist. Mga legalista. Panalitan. Kung taga kanang popular kayong example. Panalitan. Amang naay nakasulob og murakintag di gud maayo kintas pagtan-aw sa katilingban nya musud sa simbahan. So ang mga tao murag tuwa na hintutok ngadto kay nadisturbo sila sa iyang sininaan. Mao ni legalism. See? Kay ilang gitan-aw nga di maayo sa pagtan-aw sa uban. Of course, di lagi maayo pan kana legalismo kana mga practice ana. See? Okay. Example lang na. Okay? Now, mo nang una, legalism. Ang ikaduha, antinomianism. Kining maong mga magtotoo nga na appeal ni ini. These are believers that believe that because sila luwas na, they can do anything they want. Marabag ilang pagtuo nga, luwas na bitaw ko, magkabuhat ko gusto na ko. Akong gusto, sayop. Okay. Again, evil. Balik ta sa evil. Evil is the result of perpetuating carnality in a believer's life. Evil na gyud sa imong pagpatuyang na lang, paglunang na lang gyud, pagpadayon sa imong pagkarnal nga wa na gyud. Okay? It becomes evil kanto imong gibuhat. Resulta na sa imong pagpadayon, paglunang sa pagkakarnal. Rebound, therefore, is very important. Ang rebound, ang pagkumpisal, labing menungdanon in the life of every believer. Okay? Kay, sa madugay madali, ang Diyos mo panton man yan ng maong magtutuo nga naglunang sa kasalanan. Okay? In carnality. Now, pamtangan sa Diyos o unsa. Now, may tulo lagi ka klaseng o ang sa disiplina sa Diyos. Una, unsa? Knocking or warning discipline. Ikaduha, og di gyud mo kanang sanong, dili gyud mo patuo ang sa ka magtotoo nga naglunang sa sala, then ipamtang na sa Diyos. Ikaduha, intensive. Murag mas bugat-bugat na nga disiplina. O pag yun mo, unsa? Wag yun manumbaling yapon ang mga magtotoo, then ipamtang na sa Diyos ang maximum discipline. Ang sin unto death. Kuhaon na lang yun sa Diyos, kaya wala naman siya pos. Wala kapuslanan sa plano sa Diyos, din is yuta, wala kapuslanan sa kanang pagfunksyon sa iyang pagka-Kristohanon, pagkaanak sa Diyos. Datiwan when we talk about suffering, just mura magod ni ugdang kanang review. Suffering is a friend. Higala na to, amigo na to ang pag-antos. Nato nga mga magtotoo. Suffering is a friend to a believer because his suffering needs Bible doctrine to be used in facing that suffering.
Unang-una na ganito pagantos. Pasalamat ta sa Dios, di ba ang iyang mando? Give thanks in everything. Sama na. Mao man na usas mga declared will of God. Be thankful for everything. Pasalamat ta. Kalisdanan ba? Pag-antos ba? Kaharuhay ba? Kahayahay ba? Pasalamat sa Dios. O kung na ay mga pagantos, pasalamat sa Dios. Dili kaya ang atong pagpasalamat mo ang atong pagantos, dili. Get this. Sabtani. Wa ta magpasalamat sa atong pagantos, nagpasalamat ta nga naatay pulong sa Dios nga magamit sa pagatubang niya ng maong pagantos. Kasabot ka? Mao na ang punto nga atong gidadiha nimo. Dili man kaya nagpasalamat ta, ay salamat Dios kini nga akong pagantos. Dili. Pasalamatan to ang Dios nga naatay pulong niya dinhi sa atong kalag, sa atong kardiya, nga atong magamit sa pagatubang, pagsagubang niya ng maong pagantos. You see? Remember, Bible doctrine is intended to be used by every believer. Maunay tuyo sa pulong sa Dios. Ang tuyo sa pulong sa Dios mao nga magamit sa matag magtotoo. So, ang 1 John 1:9, which is rebound technique, is the weapon, hinagiban of a believer to suppress the control of the old sin nature. Suppress. Pag kanang buntog, o pag neutralize, nga mo minus ang unsa kakusog, ang power o gahom sa atong kinaiyang makasasala. Mao ni itudlo sa Dios. 1 John 1:9 is the weapon. Kung ikaw magtotoo karon nagpaminaw niini, I hope nga na absorb nimo kana nga na ay mando sa Dios. Iyaning tugon, pahimangno, pasidaan nga naa kay magamit nga hinagiban, the sword of the Holy Spirit. Imo ning hinagiban to suppress the control of the old sin nature. Nga kanang maluya ba ang imong kinayang magsasala, masuppress, maduon nimo, ma-neutralize nimo, mabuntog nimo. Without true rebound, kung why tinuod yun nga pagkumpisal, ang magtotoo is deprived of the production of divine good. Tinuod. Unsa man niya pag-function, pagbuhat, base sa unsa kanang pulong sa Dios. Wala. Deprived siya sa pagbuhat og Dios nun nga mga buhat. Kaya man siya mag-rebound. Kaya mo man na ang Yahweh. That is the key. Nga ikaw makafunksyon sa imong protocol plan of God alang sa imong kinabuhi. So, mauni ang atong gihisgutan. So, you might say, well, sin therefore is useless. When does sin become an issue? Right now. Right now. The unbeliever is indicted, he will be accused or judged for dying without ever believing in Christ. See? Mauna ang ipahamtang sa Dios kaniya, niya nang maong dili magtotoo. Karon nga nagpaminaw, ikaw nga dili magtotoo, you will be indicted for dying without ever believing in Christ. Kaya di ba ito ning kanunay pangutana nimo, what is the kanang worst conceivable kind to die? Mao ba ang pagkamatay cancer, pagkamatay o grabing aksidente, o kanang pagbuno, o kanang pagkalamay nga sakit? See? All of them, mao ba the worst kind to die? Dili. The worst kind to die is to die as an unbeliever. So, condemnation of the unbeliever at the last judgment is based on the
inadequacy of human works. Because what he trusted was his works. You see? Daghan mang mga dili magtotoo nga ang ilar yung isaligan, ang ilar ang mga maing buhat. Maing binuhatan mo, bitanang na daghan mga unbeliever kung imong sangyawan mayo. Wa man koy sa. Wa man koy sa. So that is already what? A blasphemy against God's word which says, all have sinned and come short of the glory of God. Ilang gituis, ilang gisupak, kanang maong kamaturan. Wa man koy sa, wa man koy pag kanang pagpanapaw, wa ko'y daot sa ubang tao, daghan man ko mga higala, maayo man kong tao, I'm a good person. So, ang ilang isaligan, ang ilang pagkamayong kanang maing tao, inon lang na to, pagkabuutan, mao na ilang isaligan, dili ang buhat sa Dios, buhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. You see? So, the human works ang ilang ibuhat. Of course, ang mga dili magtotoo mo, raman na ilang mabuhat. Sa man lang pagbuhat og Diyos ng mga binuhatan, di man sila magtotoo. Therefore, at the last judgment, ang condemnation sa dili magtotoo, gibasihan kini sa wa nilay pag-unsa kanang tuo kang Ginoong Kristo. Inay mutuo, musalig sa gibuhat ni Kristo, mutuo o musalig kang Ginoong Kristo nga manluluwas. Nagsalig man sila mga binuhatan. See? Mo na condemnation niya dito sa last judgment. In fact, ang mga personal nga mga sala di na nahisgutan dito sa last judgment. Di na. The unbeliever is indicted in time din sa itong panahon. At the point of his death, sa diha nga siya mamatay, physical, for his failure to believe in Christ, but he is judged at the great white throne judgment for human good and dead works. And to siya hukmi. You see? You see, paminaw, dito sa last judgment, laray, magapila ang tanan nga mga dili magtotoo. Tingali na kay mga suod sa imong panimalay, imong ginikanan ba ka, imong mga igsuon, mga kaparitihan, nga tuwa kanang deform in line, taas nga linya, paingon nga to sa last judgment. Okay? Great white throne judgment. Mao ni last judgment. Sa tanang mga di magtotoo. So tagsa-tagsa. Tingali makakita katuway mong mga ginikanan baron imong mga igsuon. Paingon na sila sa ilang eternal nga unsa dadangatan, eternal condemnation. Unya, kay ngano man silang naaman sila ng linyaha paingon sa last judgment. Tungod kay ilang gisalikway si Ginoong Kristo ingon nga manluwas. Dito sa last judgment, ang Dios mo pakitag dakong cross. Ingnon ning tagsa-tagsa katong laray, naglinya paingon sa last judgment. Tagsa-tagsa nila ipakita ang dakong cross. Moingon ang Dios nga mahan. Adto na mo sa inyong dadangatan ang eternal condemnation dito sa linaw sa kalayo. Unya, mga tarungan ni sila. Moingon ni sila, "Uy Diyos, nagsangyaw mami sa imong mga pulong. Nagbuhat mi niya na, nagakanang ayo mis mga bakol, among gituman kadto gibuhat. Unsa itubag sa Dios? Pahawa, wa ko kailan ninyo. I do not know you." Kay
malikay unta kamo niini ining last judgment kung inyo pang gituhuan kanang didto nagbitay na ng krus. Akong bugtong anak, mao to'y pagpakita sa akong labiyang kadakong gugma nimo. Apan imo manggisalikway, imo manggihiklin, imo manggi kanang wakli, wa man imo tuuhi. Kadtong namatay didto sa pagbayad sa imong sala. Gibayran nimo sala unta. Ang imo ra untang buhaton nga ako ra gyud untang tugon nimo mao nga tuo itong nagbuhat sa kaluwasan, nagpasaylo sa imong mga sala, bayad sa imong utang nga sala. Kay magasasala magamo. Mao ra unta to imong buhaton pagtuo niya. Apan niyo magisalikway wa ko'y mahimo. That's why I do not know you. Pahawa kamo sa akong atubangan. Didto maglinyan sila. Wa na sila mahimo. That is the last judgment. In fact, ang mga personal, ang mga sala, dili na nahisgutan dito sa last judgment. Okay? Bisag pila ka milyon tingali mo mga mayong binuhatan. Kay katong mga binuhatan, unsa? Kogon, dagami, o unsa? Kanang kahoy. The unbeliever is indicted in time at the point of his death for his failure to believe in Christ, but he is judged at the great white throne judgment for his human good and dead works. Ang atong mga personal nga mga sala nagagikan sa atong kinaiyang magasasala. We cannot fall into sin if we do not allow di natutugutan ang atong kinaiyang magasasala to rule our life. Mudominar sa atong kinabuhi. Inumdumi na yun eh. Temptation is not sin. Ang pagtintal dili sala. It is when we say yes to our old sin nature where temptation comes from. Sa imo pagsugot yan ang tentasyon. Pagsugot nimo na yan ang pagtintal, mahimo na ng sala. Therefore, it is a matter of choice. You see? Our old sin nature hits our weakness from our area of weakness to tempt us to sin. Naman the area of weakness. You see? A believer who willingly commits sin and perpetuate his carnality status will eventually be under evil. Ubos na siya sa kadautan. If his carnal reversionistic status magapadayon, kanang iyang pagkadautan, his evil will now turn to be fragmented, na bungkag, na dugmok, nagwatak-watak in his spiritual life. Kasambot ka ba? So, nagpadayon man siya glunang sa kasalanan. Nagpadayon lang yun siya. O kining antinomianism, evil status po ni, where the concerned carnal believer turns out to be very legalistic. Legalistic na po siya. Labihan na siya pagka-religyoso, mo kini mo kadto, gidahig na siya sa kadaghanan. You see? He is self-righteous. Matarong siya siyang kaugalingon. Kay naamay nagalihok sa iyang lust pattern nga maong power lust, approbation lust, sexual lust, material lust. Di man ini? Niya mo ni ang lust pattern. Okay? Pattern kini. Muna sumbanan nini sa atong kini magasasala. Naatay kanang pangibog nga magamhanan. Kanang nagud tay pagka we want to become respetado. Of course, that falls under approbation lust, power lust. Natin gahom. Power lust.
Unya approbation last ka na bang daygo na kas mga katauhan, believe me nimo. Okay? Labi na ni mga politiko na na sila ning mga lust pattern. Approbation lust nga daygon ka mo, daghan himo mga higala, all of that. That's part of approbation lust. Unya human yan na sexual lust. Paglunang na po sa mga unsa kanang unsa to ning sexual lust, kining pagkihilawas, you see, na kay pangibog, sexual lust. Unya material lust. Unsa man yung material lust? Materialism lust. Kana bang gusto kag madato, mao na nga sige lang kag palit og loto tingali, ticket sa loto hala. Karon ko mamilyonaryo. You want power or material lust. Imong pangibog, imong kanang insatiable kanang intention. Gusto gyud kang madato. Materialism lust. Nana nimo. Mao ni lust pattern sa atong kinaiyang magasala. Okay. Ato ni padayon ugma og ayaw kalimot sa pagsunod nini, sa sumpay nini, pagkamasubayon, malahutayon, makanunayon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balahan mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlog, dugang pag yung mga kamatuoran nga rikanamo. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdum kanamo ni ining mga kamatuoran nga mao ra gyud ang among magamit sa among adlawng pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Wala gayoy laing paagi nga kami maka pahimuot kanimo, makahimaya kanimo, pagpakita sa among pagtahod kanimo. Yes, you deserve all our love, our adoration, our worship, our pagtahod kanimo, pagtamod kanimo, honor kanimo, o pag-glorify kanimo. Niini lamang pagihan nining among pagtuon sa pulong sa Dios nga kami makasibog at sunahan o makabuot namo ang among common goal ingon nga imong mga anak, spiritual maturity. Salamat niining ministry nga among gisunod o Dios. Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya nimo. Salamat o Dios. Uban ni kami sa among pagbugbuwag, ikaning dapita, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik nining among adlaw nga pagtuon sa among pulong. Aron kami makapadayon ngayon sa pagtigom sa imong mga pulong nganhi sa among kardiya, sa among kasing-kasing, among kalag, aron kini magatubo sa buot nimo nga ipakabuot kanamo alang sa imong kabulahanan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.